Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Good morning po. Maayong buntag sa San Isidro, sa Dapa, sa Del Carmen, San Benito, Santa Monica, Burgos, Pilar, sa General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga sa inyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang ilang serbisyo para na makahatag kanato og mga convenience, mga ka-Siargao, ilabi na dinha na sa atong komunidad sa matag munisipalidad, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran ug probinsya nga sakop ning atong rehiyon sa Caraga, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og sa isla sa Dinagat Islands. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Good morning po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers nga naa karon sa atong live stream. Good morning kang Abdul Raof Amerodin og Joe M. Octa. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Dili ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayron ang kahimtang sa atong panahon karong buntaga. Ang atong LPA, mga ka-Siargao, as of 3 a.m. aduna kini sa vicinity sa Malungon, Sarangani, mga ka-Siargao, dinhina sa atong nasud Pilipinas. Sumala pa, mga ka-Siargao, nga ang Mindanao usab makasinati sa madag-umon nga kalangitan, inubalan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na sa low pressure area, mga ka-Siargao, ilabi na kagahapon. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan, mga ka-Siargao, sa habagatang kasagpan ngadto na sa habagatang silangan direksyon og hapsay, mga ka-Siargao, ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen, mga ka-Siargao, nga ang maong LPA milabay na apan nakaapekto gihapon kini sa atong kahimtang sa panahon. Atong makita sa gawas, mga ka-Siargao, ang madag-umon nga kalangitan. Adunay mga taligsik, mga ka-Siargao, ilabi na kagabi, adunay pag-ulan nga nahitabo. Ang haring adlaw ni subang ganinang alas 5:34 og mosalop kini alas 6:02 na, mga ka-Siargao, sa gabi. Mao kana ang latest updates, mga ka-Siargao, ilabi na, mga ka-Siargao, sa kalakat sa atong panahon. Dili ta maglangan, mga ka-Siargao, ang pinakaunang bahin sa atong mga balita. LGU Dapa, padayon ang pagpang-apod-apod ug ayuda. Padayon, mga ka-Siargao, nga giapod-apod dito na sa LGU Dapa o sa munisipalidad sa Dapa mismo, mga ka-Siargao, ang pagpang-apod-apod ug ayuda gikan na sa LGU sa lokal nga panggamhanan niini. Ilabi na dito na sa Barangay Union, mga ka-Siargao. Gipanguluhan mismo sa mayora niini nga si Mayor Abet Matugas ang pagpang-apod-apod sa maong ayuda. Atong makita sa atong screen, mga ka-Siargao, ang mga midawat sa maong ayuda gikan na sa panggamhanan sa Dapa. Mao kana ang latest updates, mga ka-Siargao, ilabi na dito na sa Dapa, ilabi na sakop kini sa atong munisipalidad. Samtang, mga ka-Siargao, solar-powered pump project opisyal nga gi-turn over sa San Benito og Del Carmen. Opisyal na, mga ka-Siargao, nga gi-turn over ang solar-powered pump project, mga ka-Siargao, dito na sa Barangay Nuevo Campo, munisipalidad sa San Benito og sa Barangay Antipolo, munisipalidad sa Del Carmen. Kini, mga ka-Siargao, kini nga proyekto suportado mismo sa National Irrigation Administration Caraga Regional Director
Engineer Madante Ganostini alang na sa irigasyon sa mga mag-uuma nga sakop sa maong mga munisipalidad. Sumala pa nga kini-inisyatibo ni 1st District Congressman Bingo Matugas uban sa mga opisyales sa maong mga munisipalidad sama ni Nuevo Campo Barangay Captain Elizalde Sinday og San Benito Mayor Gina Sumandominil og ni Antipolo Barangay Captain Rochelle T. Salini og Del Carmen Mayor Engineer Proserfina M. Coro. Mao kana ang latest updates mga kasyargao, ilabi na dito na sa San Benito og Del Carmen, ilabi na sa turnover, official nga turnover sa solar powered pump project mga kasyargao dito na sa maong mga munisipalidad. Good morning mga kasyargao sa atong mga viewers karon. Good morning. Good morning po from Barobos, Surigao del Sur. Gikan na kang Ligad Bobong. Good morning po Ligad Bobong. Salamat sa imong suporta. Good morning kasyargao. Gikan na kang Oting Antepesado. Good morning. Chef Raira, shout out og Alcero family. Good morning. God bless you. Gikan na kang Jeser Ortaniza. Good morning Jeser. Good morning, Siargao. Good morning. Gikan na kang Jeser Ortaniza. Good morning po kaninyong tanan. Salamat. Sa atong mga nag-react karon, Joven Aguides, Sokarap Team, OL Shop, Perez Chris, Abdul Amerodin, Jeser Ortaniza, Joe M. Octa, Oting Antepasado, og Yuel Nogaliza. Good morning. Happy morning, good morning, Yuel. Og sa tanang taga Burgos, good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargao. LGU General Luna mapasalamaton sa tanang local medical frontliners. May dayeg og mapasalamaton karon mga kasyargao ang LGU General Luna sa tanang local medical frontliners ilalom sa maong munisipalidad tungod na sa dedication, love, and courage niini bisan na nasakripisyo ang ilang nagkadaiyang kinabuhi aron makaserbisyo lamang sa katawhan. Gipasalamatan sila Dr. Timothy Manalang ang MHO mga kasyargao sa General Luna, Ron Bagaw sa PHN, o mga nurses mga kasyargao nga sila John Mark Selvosa, Hazel Minglana, Gina Celosia, Jaira Villanueva, Maria Joan Leonet Selvosa, Jenny Dayan Lozada, Nefri Salvador, Aileen Aidia, Miljay Dolgime, Jesseret Torres, og June Pasqua. Og sa mga medical technologies usab nga sila Joyce Navis Galigaw, medical responders nga sila Kim Gonzalez, Jess Kevin Escamillan, Leonilo Sonico, Camilo Lungay. Uban usab sa rural sanitary inspectors nga si Marivic Reyes, Melvin Salazar, Di Oraliza, uban na June Kagata, gikan na sa Office of the Municipal Agriculture. Dugang pa mga kasyargao nga bisan sa gikapoy na may barog gihapon sila alang na sa katawhan. Mapasalamaton gayod ang General Luna mga kasyargao sa mga local medical frontliners niini. We appreciate ang atong mga frontliners ilabi na sa mga efforts nila sa padayon nga pagserbisyo alang na kanatong katawhang Siargao noon o sa tanang frontliners sa tibok nasud Pilipinas. Good morning po, maradyaw na buntag, maayong buntag, good morning. Samtang mga kasyargao, ambulansya sa Surigao del Norte na aksidente dito na sa Cuevas Trento, Agusan del Sur. Kagahapong adlaw, August 4. Usa ang patay mga kasyargao. Atong makita sa atong screen ang video mga kasyargao sa maong aksidente. Apan karon atong mahinabi mga kasyargao, atong ma-interview ang mismong driver sa ambulansya sa Surigao del Norte mga kasyargao. Ilabi na sa mga panghitabo niini. Atong ma-interview karon mga kasyargao ang driver sa ambulansya nga si Sir Kari Bragat. Sir, good morning, maayong buntag.
Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Maayong buntag kanimo, sir. Great asa, sir, sa atong mga viewers karon sa Siargao TV. May buntag sa tanan mga namati sa Siargao TV. Good morning, sir. Ang akong pangutana kanimo, sir, unsa man gayod ang nahitabo, sir, ilabi na dito na sa pagka-aksidente sa o disgrasya sa ambulansya nga imong gidala isip usa ka driver niini. Mao to, sir, katong sa report, mao to siya nga layo pa, wa ko magdawog na mudas kung tricycle sa amo kay nakita ko naman ko siya layo pa. Unya, pero nakabantay na ko sa iya nga ang tricycle naa na sa ako line, kibali ni counter close sa ako. Unya, nag-wait man ako na muliko siya. So, nag-give way na lang ko. Na kuratagan man ko ato nga pagkatotog murag naratol mo siguro itong driver. Nagkirig-kirig naman itong iyang manubila. Siguro, kusog sa dagan, di naman niya ma-control kung iya i-apply o brake. Niliko ano siya pasingod, di iya gibawi ang iya tricycle. Kaya iya siguro na una, wrong way man siya. So, iya gibawi. Na kaya ako nag-give way naman ko. Dito na hinong nagsugat sa parihan na late. Kay nagkadungan man anak ko taglikayan dito masub sinuon siya ni Bawi. Sir, kumpirmado ba tong usa ka namatay nga babae nga sakay sa maong bao-bao? Yes sir, kumpirmado to. Kay siya magui na kay pag-igo god, dako pa mo igo. After na ako paghunong, nagbabag na daan ang tricycle. Gilikay na sa tricycle driver tong ang iya gibalila ang niya. Iya kagalingon. Oo, so dito sa passenger side sa lubot, dito ni igo na ang tricycle. Mao tong napatal jud tong pasahero kay dito man ni an impact. Sir, unsa na may kahimtang nimo karon? Naa pa ba ka sa Trento karon o ni biyahe na ka pabalik dinhi sa Surigao del Norte? Diya pa mi sir. Kay gabi nag-istorya man mi katong ikso kung sa na patay. Ingon man ang pulis nga dapat ang bana daw ang muari. So, magpaabot kami karong buntag. Kanya di naman po ang mga gipadala nila ni Gog nga kauban nato. Tapang mag-process sa mga assistance. Kung ilahi kayon karon buntag kung karon na adlaw para makitol. Okay, sir. Okay, sir. Salamat sa imong pagtubag, sir. Dinhi na sa atong interview, dinhi na sa atong Siargao TV News. Live kita karon sa Siargao TV mga sir. Ang ano na lang nimo sir, message na lang nimo ilabi na sa mga driver, ilabi na kanang naa sa dalan kanang gingon pa nila nga unsay mga protocols sir para na makalikay gayud kita sa disgrasya. Ibalo man kita nga dili gayud na malikayan. Oo lagi katong mga mag-drive pa diri amping na lang jud kung naay mga ngana siguro full stop na lang pero maglisod lagi pod lagi sir. Ako na ako na ganit ni ang ambulansya na ganit ni giveaway. Unsa may pagkatabukan na may mahimo jud lagi murag lagi sir. Pasingod sa ako. Ibalo bang kita nga kung ang ambulansya ang mo agi gayud kinahanglan pakilid ang tanang ang tanang pero mo sakyanan. ito ang mga comment mo dito nakabasa ko na nagwangwang daw maski way pasyente mga anak bitaw mga pero sir namang kay sakay adto no sir unsa kinsa ganito mga sakay or ayo na lang nganli sir unsa na yung mga LSA by kini ROF o asa kagikan adto na time gikan to sa kuan Davao mga LSA ito bali na discharge na sila sa kuan sa SPMC unya nataod-taon nakasakay kay palo lagi tag COVID karon. Unya nagpaabot pa sila og ambulansya kay hirap man na sila. Dapat to sila pag-abot dito sa Bad sa Alegria, sugaton sila og ambulansya sa ilang munisipyo para irat. Para quarantine po dayon pagkahuman. Okay. Moto, moto sila ko sakay, bali. Wala man kay na ingon pa na nasamdan o na ay mga samad or wala man ka sir ang mga sakay nimo ikaw mismo. So para na wala man sir, saloy sa Ginoo. Way amo kung gawas sa sakyanan amor gid to na damit. Sige sir. Salamat sa imong time karon. Ilabi na sa atong interview. Salamat sir. Ayo mag tawag or mag-text rami sa mga updates. Ilabi na sa imong kahimtang ron sir. Salamat.
Mao kato mga kasyargaw ang atong interview mismo sa driver sa ambulansya sa Surigao del Norte mga kasyargaw nga na-aksidente dito na sa Barangay Cuevas, Trento, Agusan del Sur mga kasyargaw. Sakop sa Agusan del Sur. Atong nahinabi mismo nga sumala pa kaniya nga wala gayod malikaya ang disgrasya. Tungod kay nasugat gayod niya atong bao-bao o nga gisakyan sa mga biktima. Sumala pa nga usa ang patay niini mga kasyargaw nga naila nga si usa ka babae mga kasyargaw nga nahibaw-an nato nga si Cristina Maravilla Pislan mga kasyargaw, 42 anyos nga sakay sa maong bao-bao nga na igo mismo sa ambulansya sa Surigao del Norte. Mao kana ang updates mga kasyargaw sa maong ambulansya nga na disgrasya dito na sa Trento mga kasyargaw. Good morning Siargao Dapag, ikan na kang Jezar Ortaniza. Maradyaw na buntag Kuya G, maradyaw na buntag Siargao. Kamusta sa Kongreso and Colminas family sa Barangay 1, Subangan, Dapa, God bless. Good morning, gikan na kang Lucas Ibalya. Good morning po, happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga nakakuha og medal sa pararong pambansa, nakadawat og insentibo gikan na sa probinsya Surigao del Norte. Atol mga kasyargaw sa gipahigayon nga Monday morning sharing nitong Lunes sa provincial capital sa Surigao del Norte, mapasalamaton ang mga kabatan-unan. Ilabi na ang mga nakakuha og medal sa palarong pambansa tungod na sa gihatag karon nga insentibo kanila sa probinsya Surigao del Norte. Pinaagi na ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas. Nasayran nga ang mga nakadawat og insentibo mao sila Joshua Bulyo, 18 anyos, sa Barangay San Isidro, Higakit, Surigao del Norte. Nakakuha kini og gold medal mga kasyargaw sa palarong pambansa og bronze medal sa sepak takraw category. Ilabi na sa gipahigayon nga 30th Asian Games 2019. Og nakadawat kini og incentives nga 40,000 pesos mga kasyargaw. Nakadawat usab og insentibo si Miko Anota, 24 years old, barangay o taga-barangay Canlanipa, Surigao del Norte. Mga kasyargaw, dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Silver medalist kini mga kasyargaw sa water polo sports dito na sa 30th Asian Games mga kasyargaw. Nakadawat kini og 60,000 pesos. Samtang si Rydel Abarico, 18 years old, nga taga-barangay San Pedro Alegria, Surigao del Norte, nakadawat kini og bronze medal o nakakuha kini ng bronze medal mga kasyargaw sa skateboarding women category. Mga kasyargaw, nakadawat kini og 40,000 pesos gikan na sa probinsya Surigao del Norte. Congratulations kaninyo. Salamat sa inyong pagrepresentar sa probinsya Surigao del Norte, mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po sa atong mga viewers, sa atong mga reactors. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, kapin si 150 kabata o 150 kabata nga IPs sa Higakit nakadawat og tabang gikan na sa Philippine Army og pointy. Nakadawat mga kasyargaw ang gibanang 150 ka IP kung indigenous peoples nga mga bata sa Sitio Landing, Barangay Kamamunan, Higakit ning atong probinsya Surigao del Norte. Og tabang mga kasyargaw gikan na sa youth group nga propelling our inheritance nation through Youth Incorporated kung pointy uban ang 30th Infantry Battalion. Sumala pa nga nahatagan kini og 153 sets sa hygiene kits og face mask
aron ma-mitigate ang pagkailab sa COVID-19 sa far-flung areas sa atong probinsya, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Higakit, mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, Caraga Region nakatala og dugang 12 ka-confirm case sa COVID-19. Ang DOH, mga kasyargaw, o DOH Caraga nakatala og bag-ong 12 ka positibo sa COVID-19 din hina sa atong rehiyon sa Caraga. Sumala pa nga 7 ang locally stranded individuals, usa ang returning overseas Filipino, 2 ang kaso sa classified nga local transmission, usa ang adunay close contact sa kanhing na ay COVID-19 positive, ug usa ang residente sa Bayugan City nga employed karon sa Butuan, mga kasyargaw. Sumala pa, mga kasyargaw, nga ang 7 niini na ay nag-edad sa 20 ngadto na sa 40 anyos, mga kasyargaw. Sumala pa nga ang new confirmed case tulo sa Butuan, usa sa Bayugan, usa sa Bislig City, usa sa Nasipit, Agusan del Norte, 2 sa Esperanza, Agusan del Sur, Prosperidad 2, ug sa Tago, Surigao del Sur 2, mga kasyargaw. Sa maong dugang na bag-ong 12 ka confirmed case, mga kasyargaw, mayabot na sa kinatibuk-ang 336 ang confirmed case sa atong rehiyong Caraga, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates ilabi na sa COVID-19 case sa rehiyon sa Caraga, mga kasyargaw. Good morning, mga kasyargaw, from Cotabato City. Kamusta kayong lahat? Stay safe, mga kasyargaw. Salamat po. Magandang umaga. Roselyn Alegado Subla, good morning. Happy viewing. Good morning. Ingat sub kamo diha. Good morning, Siargao. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning po. Ilabi na sa mga taga Dapa, taga San Miguel, taga Union. Good morning kaninyong tanan. Taga Barangay 13. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning. Happy viewing. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw, Pangulong Rodrigo Duterte mihangyo sa mga medical health workers nga palapdan pa ang ilang pasensya. Mihangyo karon si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga medical health workers nga palapdan pa ang mga pasensya niini tungod sila ra ang gisaligan karon sa Pangulo o sa nasod ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong paminawon mismo, mga kasyargaw, ang hangyo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. You're frontliners in the battle because you are learned in this field. Kung walang tutulong, rather, sa bansa at ang mga kababayan natin, sino ang maasahan ko? Sino ang maasahan natin na gumawa ng trabahong ito? Huwag kayong mawalaan ng pag-asa. Nakikita at kausap ko ang iba sa inyo. Habaan ninyo lang. You stretch your patience. And your not endurance, because you can only also take so much. Your fervor. Haan na lang ninyo yung pasensya ninyo and your fervor na ikaw isang medical tao. At tiwala kami sa inyong kakayahan. Mao kana, mga kasyargaw, ang mismong hangyo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kasyargaw, sa atong mga frontliners. Palapdan pa ang pasensya, mga frontliners nato nga mga health workers. We appreciate your efforts, mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Untana, taasan pa, palapdan pa ninyo ang inyong pasensya.
Ilabi na karon kamura ang gisaligan sa atong nasod o sa atong gobyerno. Good morning kaninyong tanan. Maraming salamat, magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabuot nato sa atong success. Atong pagasayron, ang mga horoscope ilabi na sa zodiac sign nga Aries, delightful ang quality time sa imong family. Malingaw ka sa imong children karon o sa imong mga bata. Exciting ang imong work plan. Lucky number 55, 33, 22, 58. Lucky color satin white. Samtang sa Taurus, focus ang imong time sa private issues. Ang orasyon meditation muhatag og solusyon sa problema. Malipay ka sa time kauban ang imong love. Lucky numbers 33, 13, 51, 38. Lucky colors emerald green. Samtang sa Gemini, unahon nimo ang issues sa work. Ang imong orasyon meditation ang himuon nimong stress management. Dunay surprise ni mga visitor karon. Lucky numbers 53, 34, 49, 23. Lucky color carrot orange. Samtang sa Cancer, wonderful time ma-achieve ang work plan. Cooperative ang kauban. Tungod, impress sila sa imong ideas. Lucky numbers 41, 30, 39, 54. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Leo, madawat nimo ang surprise email message karon. Ang self-discipline ang magpahuman sa work nimo. Sobra ang imong expectation sa love expression. Lucky numbers 14, 25, 35, 57. Lucky color lilac violet. Samtang sa Virgo, exciting ang pleasant surprise nga imong madawat. Fantastic ang kalipay sa gift nga nag-abot sa imo karon. Maglikay sa mga confrontation. Lucky number 17, 33, 58, 47. Lucky color tangerine. Samtang sa Libra, delightful ang imong experience sa Handurawan. Ayuhon nimo ang travel plan. Successful ang imong ideas. Lucky numbers 47, 25, 34, 55. Ang lucky color crimson red. Samtang sa Scorpio, madawat nimo ang delightful mga kasyargaw nga effect sa imong paninguha. Adunay good news kika na sa helpful persons. Malipay ka sa imong work plan. Lucky numbers 25, 43, 55, 46. Lucky color ice blue. Samtang sa Sagittarius, kinahanglan ang feng shui sa imong bagong car. Maila ang soulmate sa travel. Ang imong creative expression muhatag og extra cash. Lucky numbers 31, 40, 55, 51. Lucky color violet. Samtang sa Capricorn, interesting ang personal issues. Moabot ang solution sa problem. Exciting ang good news. Lucky numbers 44, 14, 39, 53. Lucky color fuchsia pink. Sa Aquarius, kinahanglan ikaw ang unang mag-message sa iya tungod nahitabo ka sa iyang number. Malipay ang pagpadayon sa imong love. Lucky numbers 51, 15, 37, 43. Lucky color topaz yellow. Sa Pisces, kinahanglan ang heart-to-heart talk aron maklear ang imong mga issues. Lucky numbers 55, 24, 37, 43. Lucky color cranberry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Unta na makahatag kini og mga giya mga kasyargaw kay mismo man kita ang mohimo sa atong effort para na makabuot ang success. Good morning mga kasyargaw. Ilabi na kang Daryl Borja. Good morning Daryl Bongcaros Borja. Good morning po. Happy viewing. Mayong buntag Sir G. Happy birthday Eli Nohara sa Dapa. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning Nalin Bilad. Good morning Daryl Bongcaros Borja.
Good morning po, maayong buntag. Ilabi na sa taga-Dapa, ilabi na sa birthday karon ni Ellie Nohara. Happy birthday kanimo Ellie Nohara. Baka naman. Dito, happy birthday mga kasyargaw. Ilabi na sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday. Salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, Department of Agriculture miapila nga ilakip ingon nga frontliners ang mga mag-uuma, mangisdaay o ana sa industriya sa pagkaon ilabi na sa mga lugar nga ana sa MECQ. Miapila mismo mga kasyargaw si Department of Agriculture Undersecretary Ariel Cayanan sa mga LGUs nga ilakip usab ang mga mag-uuma, mangisdaay o guban pang mga empleyado nga direkta nga nagtrabaho sa produksyon sa pagkaon ingon nga frontliner. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Department of Agriculture Undersecretary Ariel Cayanan mga kasyargaw. Ang number 1 po ay pinapaalala po natin palagi sa mga checkpoint. Kung meron man po na ang ating mga what we call pagkain, the mode of conveyance ng pagkain ay free pass po yan, green lane po yan. At kung sakasakalin man po ay may susubok ang mga abuso, ipaki-report lang po sa atin in every level, sa region, sa central office, at yan po ay ating asikaso. Paano po kumuha ng food pass kung wala pa? At kung meron bang food pass, magagamit po ba ito? Ulit? Actually po, ang general po nating sinasabi is that, ulitin ko po, ang agricultural related at saka activity at personnel are frontliners. So, hindi po kailangan dahil unhampered po dapat ang movement. Pero kung kinakailangan po, kung gusto po nila dahil may mga ibang LGU na nagre-require, ay ibibigay po natin yung what we call yung kung paano po makakakuha through online po. And of course, we keep on saying na hindi po dapat talaga na magkaroon ng hampering dyan sa food production and food-related activity. Ibig sabihin, ang daloy ng produkto mula sa Sakahan, Pangis, tuloy-tuloy po dapat sa Metro Manila at sa iba pang consumption center. Ang balagi pong sinasabi ng kalihim, the threat of hunger is actually as important as the threat of COVID. So by having said so, ay talaga pong hindi dapat mapigilan. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag mismo sa atong Undersecretary sa Department of Agriculture mga kasyargaw. Ilabi na kang Undersecretary Ariel Cayanan. Ilabi na sa mga anaa sa MECQ nga mga lugar. Samtang mga kasyargaw, pag-apil sa Pilipinas sa COVAX facility, giaprobahan na. Gihisgutan o giklaro ni DOST kung Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña ang pag-aproba sa pag-apil sa Pilipinas sa COVAX facility. Sumala pa usab nga makadawat ang atong nasod og 3 milyon nga bakuna alang na sa COVID-19 nga nagkantidad sa 1.5 billion pesos mga kasyargaw. Atong paminawon ang mismong detalye o pagpaklaro sa maong COVAX facility o ang vaccine mga kasyargaw. Well, nung ipinaalam po sa amin ng COVAX na kailangang mag-commit ng at a minimum of 3% of the equivalent of our population, yan po ay iniakyat namin sa IATF for decision at ang decision ay mag-commit ang Pilipinas ng 3%. Pero actually po ay pwedeng bumili through the COVAX up to 20% of the population. Ang hindi lang po tayo sigurado pa kung ang bakuna baga ay isang beses lang ibibigay o baka kailangan dalawa kasi marami sa mga bakuna sa mga diseases ay kailangan 2 doses ang ibigay. Yung po isang dose ay ang estimate ay $10 isang bakuna. So kung i-convert mo sa pesos yan ay around 500 pesos. Kaya po nung nag-diskusyon sa IATF at inokaya naman ng DBM ang subscription sa 3 million or if you will multiply it by 50 pesos per vaccine ay
1.5 billion. So yun ang siniguro na during that meeting ng IATF. Pero kung gugustuhin naman po na mag-commit pa ng mas malaking porsyento up to 20%, po pwede pa rin. Pero yun po ay parang ano na yun, pag lumabas na yung bakuna. Ang sabi ni Secretary Duque, ang estimate nila para magkaroon ng tinatawag na herd immunity at tawag nila doon ay at least siguro 60% of our population ay mabakunahan. Pero ang ang sinabi din doon ay ang sisiguruhin lang na social ng gobyerno ay yung para sa people below the poverty level. Oo. All the rest, hindi pa natin alam kung paano ang sistema, kung may subsidy ba ang gobyerno o kung kanya-kanyang pili na lang. Pero in other words, diyan ay magkakaroon din ng role ang pagbili sa ibang suppliers outside of the COVAX facility. Kung ang maire-reserve lang natin ay 20% of the population, so siyempre yung iba manggagaling sa ibang sources. Pero inuulit ko po, kami po sa DOST na nag-head ng sub-TWG on vaccines, ang aming role talaga ay ayusin yung pagkukolaborate para sa players. Yung pong pag-order ng bakuna ay hindi namin sakop. Okay na mga kasyargaw, ang pamahayag mismo mga kasyargaw ni Secretary o DOST Secretary Fortunato de la Peña mga kasyargaw. Ilabi na sa COVAX mga kasyargaw o sa vaccine nga pwedeng gamiton sa tibuok nasod Pilipinas kung mapamatud-an ang kaepektibo ni ini. Moapil ang Pilipinas mga kasyargaw sa maong testing of maong facility. Samtang mga kasyargaw sa atong history og trivia karong buntaga. Kini gamay lamang, usa lamang gayon mga kasyargaw para mahibalo kita, ilabi na din na sa Pilipinas. Hibalo babaw nga August 5, 1621 mga kasyargaw, usa ka grupo nga adunay napulo ka mga nuns o mga madre mga kasyargaw sa Franciscan Order miabot sa Manila mga kasyargaw 1621 araw na sa pag-establisar o pag-establish sa first convent sa atong nasod. Gitawag kini nga Convento de Santa Clara. Sumala pa mga kasyargaw nga kini pundar o gi-founder o ang founder ni ini si Mother Jeronima de la Asuncion nga adunay affiliation sa Spanish monarch mga kasyargaw. Ang maong konbento mga kasyargaw gi pangalan sa Real Convento o Real Convento de Santa Clara dito na sa Spain. Kini mga kasyargaw ang gamay lamang nato nga history og trivia nga dunay napulo ka mga madre nga mianhi sa Pilipinas August 5, 1621 para sa pagtukod sa pinakaunang konbento sa nasud Pilipinas. Good morning sa atong mga viewers karon. Good morning kasyargaw. God bless to all. Gikan na kan Juliet Remo. Good morning Juliet Remo. Good morning sa atong mga viewers. Good morning sa atong mga reactors. Good morning po. Good morning kaninyong tanan ng atong programa Siargao TV News mga kasyargaw. Matag alas 6 sa buntag Lunes hangtod na sa Sabado para na maghatag kaninyo o mga latest updates mga kasyargaw. Ilabi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, nasod Pilipinas mga kasyargaw. Caraga Region. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa pinakaulahing bahin sa atong balita mga kasyargaw, COVID-19 sa atong nasod Pilipinas miabot na sa 112,593. Sa atong screen makita nato mga kasyargaw ang latest updates ilabi na sa atong COVID-19 sa nasod Pilipinas. Sumala pa nga miabot na sa 112,593 mga kasyargaw ang total confirmed case sa atong nasod. Samtang miabot na
sa 66,049 ang total recovery. Samtang ang total active cases nato 44,429 mga kasyargaw. Sumala pa nga miabot ang mga kasyargaw sulod lamang sa 24 oras miabot ang mga bagong kaso sa 6,352 gikan na sa 80 out of 94 laboratories tests laboratories mga kasyargaw sa DOH. Samtang 2,115 na ang kumpirmadong mga namatay mga kasyargaw din hina sa nasod Pilipinas. Mao na ang latest update sa COVID-19 mga kasyargaw din hina sa atong nasod Pilipinas. Good morning Arnold Heraldino Nier. Good morning Siargao at sa family ko dyan sa Hamoyawon Del Carmen, watching from Pasig. Magandang umaga Arnold, magandang umaga. Lalo na sa pamilya mo na nandyan o nandito sa Del Carmen, Hamoyawon Del Carmen. Good morning, happy viewing po. Good morning kaninyong tanan sa tanang taga Pasig. Good morning, happy viewing kaninyong tanan sa tanang taga Del Carmen. Good morning kaninyong San Benito. Mga taga Dapa, good morning, happy viewing. Taga Surigao City, good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning pa shout out Kuya G kay Abrea family from Castillo Village gikan na kang Brac Balili. Good morning. Good morning. Good morning ka Siargao. Shout out ra ko sa ako asawa si Devina og Mateo Formelles gikan na kang Cansio Formelles. Good morning po. Happy viewing. Shout out kaninyong tanan. Shout out sa kang Divina o kang Mateo Formelles o kang sa Abrea family gikan na sa Castillo Village gikan na kang Brac Balili. Good morning po. Happy viewing. Happy viewing kaninyong tanan. Ang atong programa mga kasyargao maghatag kaninyo mga information dinhi na sa Siargao, sa Surigao del Norte, sa Caraga Region o sa tibuok nasod Pilipinas. Apan mga kasyargao, dinhi na lamang ko kutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhi na sa atong live stream karon. Ang atong live stream alas 6 sa buntag Lunes hangtod na sa Sabado. Kini yung nagalagad sa live stream karong buntaga mga kasyargao, Kuya G. Moingon ka ninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita, mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas!